Inikainit sa kaha, ibutang ng 1/4 cup of oil. Isunod ang ahos, na pagka-brown sa ahos, isunod ng sibuyas bombay. Isunod ang ginaling karning baboy, slice nga pasayan, pagkatapos butangan dayon sa paminta ug asin. Inikaluto sa shrimps, isunod dayon ang tofu, dayon ang mga vegetables. Inikahuman, ibutang sa drainer, lumpia wrapper tagsa-tagsaon aron mo iapustan dayon. Usa ka itlog aron mo himog pasta, ipasta sa lumpia wrapper. Sa lumpia kinahanglan hugton pag-ayo ng lumpia wrapper aron ma-freeze siya pag-ayo. Pilon ang isig ka kilid, lahos lukuton aron butangan dayon sa itlog. And now you made your first lumpia. Use deep fryer and then fry the lumpia. That's all. Huwatahan tod ma golden brown. Huwatahan tod mabugnaw aron mukaon and enjoy.